Lapu-Lapu City incoming Mayor Ahong Chan gusto nga mapadali ang pagpabarog sa ikaupat nga Taytayan or Mactan-Mandawi Bridge. Si Luan Mirondina sa report. Sa gipahigayong public hearing alang sa himuong 4th Mactan-Mandawi Bridge, gibutyag sa DPWH nga hayan sa last quarter sa 2021 pa masugdan ang naasoyng proyekto. Sa pagkakaroon, padayon pa ang paghimo nila og feasibility study. Gihangop ni Mayor-elect Ahong Chan ang maong proyekto nga gihulagway niyang dako ug matabang sa pagsulbad sa suliran sa trapiko sa Dakbayan. In favor ta na matukod ang ikaupat nga bridge, no, because that's the answer sa ato ang mga traffic sa ato ang city. But ang ato ang gusto na mahimo ang bridge ma-implement siya the soonest possible time. Apan iyang giangkon nga karon palang daan may pipila na ka mga investors ang miduol kaniya og nakapresentar og plano sa pagpabarog sa ikaupat nga Taytayan. Pangita ta og lain, no, ngita tag lain nga mo himo sa plano nga mas madali, no, kinsa to'y makahatag og dali nga solusyon sa atong traffic, moning dali pag-implementar sa maong bridge, mo'y ato ang tagaan sa proyekto. Wala hinuon ibutyag ni Chan kung unsa ang naasoy mga kompanya apan mipakita siya og interest ni ini. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.